ko na maihap ang kadaghan sa mga gutlong ng libgas. Ang hinagtok sa taknaan nagmugna og sugilanong labas. Ug ang mga damgo sa kaugmaon nga sa luha gibanlas. Ang tanan na nga pusga ug nahimong tipaka sa kapakyas. Gisukna ko kining prinsipyo uban ang tumang pagmahay. Ngano ba gayud nga kini man ang dalan nga akong gisubay? Ang kalasasa nga gipasangil kanako daw ikamatay. Maoy nilusag sa tigbayong giyaguan ko pagambalay. Unsaon to kaha nga magmalinaw ning kinabuhian. Labihan naman unta kadako ang gihimo kong pag-ampi. Kani gihurot ko naman ang tanang matang sa pangaliya. Apan way timailhan kalinaw ni hanok ning kasing-kasing. Daw di ko na maantos ang kasakit ning akong pagkabilanggo. Kamingaw sa banay mo pukaw sa malinawng katulugon. Kapintas sa kaligut-gut sa mga damgo maoy mubutho. Hangtod nga makamatngo na lang ako na may luhang manulo. Nahitalay akos linya sa gituuhang makasasala. Ania sa lubnganan sa mga patayng buhi nagbalasa. Apan bisan pa nga kung sagbot naman ako sa katilingpan. Bugtaon ang hustisya, aron mulutaw ang kamatuuran. Tungod sa pasangil, nabilanggo ako nga way kasan-an. Sanglit kini ang dalan na akong gisupay ning kalibutan. Ang tuson bisan sakit ug lisod dawato ning balatian. Itugya na lang kang bathala, king mapait na gidangatan.